Sundang. Ako rin, karet na ikaw ay hugni lang. Pero Dili. gawaton. Karita. Dali, kaya na amigas. Kaya, Mm. ito sa mga tagok. Ito pa. Mamaw katabad. Sige. Pwede na na. Karita na. Hala ka. Warat ka. Sayang. Sige, kaya kang salaon. Salaon. Kakasawa rin. Sige, lagi. Please, di siya makuan. Nagtagsiwan tama na. Paano ko naman eh? Mapilang isa. Magbuhan ay makat. Ay! Okay. Sorry. That's all. Thank you. Pwede na, dili Ano, pa. pwede na na. Ha? Pwede na.